Sa uluhan sa mga maayong balita. Bagong building sa pinakauna nga Biblical Archaeology Museum sa South America giabrihan na sa publiko sa Brazil Adventist University. Executive Secretary sa Seventh-day Adventist Church sa Southern Asia Pacific Region nakigduyog sa Davao Mission-wide year-end celebration. 12 ka mga individual sa Malabog, Davao City nakakaplag og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagpabautismo. Mga pangulo sa Southern Asia Pacific Region ug South Philippine Union Conference mibisita sa South Philippine Adventist College atol sa programa sa simbahan nga Harvest Caravan. Evangelism program sa Bansalan, Davao del Sur mabungahon nga gitapos sa mga estudyante sa South Philippine Adventist College. Mga batanon sa Babac Island Garden City of Samal gibansay og gidasig atol sa ilang youth fellowship ug retreat program. Ang mga kalihukan ug mga panghitabo sulod sa rehiyon sa Davao karong semanahuna. Sa atong Story of Hope, ang sugilanon ni Jessa Yaon, usa ka magtutudlo gikan sa Kabadyangan, Babac Island Garden City of Samal. Kini ug uban pa dinhi lamang sa Adventist News Weekend. Gikan sa Adventist Media Center Davao, kini ang Adventist News Weekend. Madayon na adlaw ani ang mga detalye sa mga balita nga atong nakala palibot sa Seventh-day Adventist Church sa rehiyon sa Davao. Abri na sa publiko ang bagong gitukod nga building sa pinakauna nga Biblical Archaeology Museum sa South America. Kini makaplagan sulod mismo sa Brazil Adventist University sa Sao Paulo, Brazil. Gisugdan ang inisyatiba sa pagtukod sa maong museum pinaagi sa usa ka archaeologist nga si Paulo Borg niadtong 2000 ug hantod karon kini nagapadayon sa paghatag og kahibalong mahitungod sa Biblia. Ang dugang detalye sa report ni Krent Manyakap. Ang Sao Paulo Adventist University Center sa Engineero Coelho Campus bag-o lang nag-inugura sa Museum of Biblical Archaeology, ang unang museo sa South America. Ang mga donor, opisyal ug bisita mitambong sa kalihukan nga naglakip usab sa partisipasyon gikan sa tigmugna sa proyekto nga si Rodrigo Silva. Ang simbolo sa logo sa MAB usa ka lampara sa lana, usa ka labing kaylap nga gigamit nga mga butang sa mga karaang katawhan. Sa parehas nga paagi nga kini nga piraso nagtumbong sa pagdan-ag. Ang MAB nagtinguha nga mahimong kahayag sa upulong sa Dios alang sa tanan nga mga tawo. Uban sa mga 3,000 ka original nga mga piraso ug dosena nga mga replika. Ang exhibit naglangkob sa kapin 4,000 ka tuig nga kasaysayan pinaagi sa usa ka timeline gikan sa ancient bronze hangtod sa Byzantine nga mga panahon. Ang mga piraso sa museo nagsugod sa 2000 BC ug gikan sa lain-laing bahin sa kalibutan sama sa Israel, Ehipto, Jordan ug pipila ka mga nasod sa Europa. Espesyal nga pag-atiman ang gihatag sa usa ka klase nga mga piraso sa mga koleksyon. Ang MAB nagdala og bagong paglantaw ni adtong nakahibalo na sa Biblia apan wala makaamgo nga kini naglakip sa idiomatic nga mga ekspresyon, kultura ug geografiya nga nagpahibalo sa interpretasyon ug kamatuoran niini. Alang sa balita internasyonal, Krent Manyakap, Adventist News Weekend. Sa ikatulo niini nga tuig, malampuson ug nahimong panalangin sa mga miyembro sa Seventh-day Adventist Church dinhi sa Davao Region ang programa sa Davao Mission nga Blessings Come in Packages. Nahimo usab kining panalangin ngadto sa libuan ka mga katawhan nga nakabot online tungod sa makadasig nga mga mensahe niini matag gabii. Ani ang report. Dungan nga nagsaulog sa pagpasalamat o pagdaig sa Dios ug pag-ila sa iyang kamaayo sa tibok tuig ang mga miyembro sa Seventh-day Adventist Church palibot sa Davao Region pinaagi sa usa ka semana nga online series Blessings Come in Packages.
Matag tuig ginabuhat ang programa nga Blessings Come in Packages sukad ni atong 2021. Ginabuhat kini matag bulan sa Disyembre, pinaagi sa usa ka semana nga online program aron nga ang tanan nga simbahan nga sakop sa Davao Mission makakita sa maong programa. Aduna kini 7 ka mga topiko nga naghisgot sa mga panalangin sa Dios, spiritual ug physical, sama sa mga panalangin sa kinabuhi, maayong panglawas, mga bahandi ug bisan pa man mga panalangin nga dala sa mga pagsulay. Pagka Sabado mao ang culmination program nga gihimo sa Adam Center Seventh-day Adventist Church diin gidasig ni Southern Asia Pacific Division Executive Secretary Pastor Wendell Mandulang ang mga miyembro sa simbahan pinaagi sa pulong sa Dios. Pagkahapon mao ang pagpanghatag og mga gasa ngadto sa mga simbahan palibot sa teritoryo sa Davao Mission. Diin na matag simbahan nakadawat og mga libre nga mga balasahon. Aduna usab duha ka mga simbahan matag cluster ang nakadawat og mga brand new nga mga portable speaker, TV ug generator sets pinaagi sa raffle draw. Gitapos ang mga programa pinaagi sa pinasahi nga mga mensahe gikan sa Pangulo, Executive Secretary ug Treasurer sa Davao Mission. Natapos ang programa nga adunay kalipay sa mga kasing-kasing sa matag usa. Ang mga programa nagpamatuod ug nagpahinumdom nga ang mga panalangin sa Dios dili lang mga material nga mga butang, kundi kini nga mga panalangin gasa gikan sa Dios nga nakabalot sa gugma ug grasya nga atong makita ug mabati bisan pa man sa mga pagsulay nga naghatag kanato og kalig-on sa atong pagsalig kaniya. Gikan dinhi sa Bahada, Davao City, Giselle Angkon Cordova, Adventist News Weekend. Subay sa programa karon sa Seventh-day Adventist Church nga Harvest Caravan, ang simbahan sa Malabog, Davao City, nakakapig og 12 ka mga katawan ngadto sa tiilan sa Dios, pinaagi sa Santos nga Bautismo. Kinibunga sa padayon nga pagwali sa mayong balita sa mga kaigsuunan sa Malabog Seventh-day Adventist Church. Atong sayro ng dugang detalye sa report ni Sanli Anabiaza. Unsa nga desisyon ang angayan nga himuon sa usa ka tawo karon sa pag-angkon sa kinabuhing dayon? 12 ka mga hamiling kalag ang nakadecider sa pagdawat kay Hesukristo isip ilang personal nga manuluwas pinaagi sa Santos nga Bautismo nga gipahigayon sa Malabog District didto sa Mahigpos Resort ni atong Disyembre 8 sa kasamtangang tuig. Ubos sa landong nga kalangitan gadilaab ang handom sa kasing-kasing sa 12 ka mga hamiling kalag sa hingpit nga pagpili sa paglubong sa ilang daang pagkatawo ngadto sa tubig. Uban sa panaad nga sa ilang paghawas, dili na sila ang magakinabuhi kung dili si Kristo na. Isip nga kabahin sa harianon nga pamilya. Gihimo ang maong sagrado nga bautismo pinaagi kang Pastor Bonnie Cruzada, Cluster 3 Coordinator. Dalaygo ng Diyos dinhi sa distrito sa Malabog District kauban sa mga batanon nga nagasuporta sa buhat alang sa pagdala sa ebanghelyo o karon aduna tay daghang hamiling kalag sa atong Caravan Harvest sa tibuok Davao Mission o sa Union nga pinaagi sa pagsuporta sa atong mga batanon o mga elders o mga laiko nga diin nakaharvest kita og mga hamiling kalag karon aron madala destilan sa Ginoo. O ako magaingon, I will go to preach the gospel to the people. God bless you, more power. Mapasalamaton nining kahigayunan o sa eksperyensya nga diin nakahimo sa pag-apil sa buhat sa pagpakaylap sa maayo nga balita nga diin bisan sa kalayo sa amo nga ginahimo nga Bible study unya baktas layo kayo pero tungod sa gitawag og sa diha nga moadto na mi sa area among nakita nga among mga Bible student grabe gid nila ka matinud-anon or kanang sa ilang nga pagpaminaw adblig gyud ang ilang nga kasing-kasing nga nakahimo gyud no nga dunay atong mga bag-o nga mga kaigsuonan no nga gikan sa pagtulunan sa Pentecostal apan tungod sa mensahe nga pinaagi sa balang espiritu ilang nasabtan unsa ka importante ang adlaw nga igpapahulay ang adlaw nga bala. Salamat sa Ginoo nga kami nakasabot sa maong Bible nga duna pa di ay lalom nga pagsabot no so nibalhin mi diring 7 Adventist pero wa gyud mi tao nga gidawit pod no so ang among desisyon ra gyud kabubut-on namo nga kami gikan yun sa Dios nga kinasing-kasing nga
balhin yun. So, Sa Lucas 15 versicologist, sultihan ko kamo nga ingon usab ni ini ang mahitabo. Mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol. Gikan dinhi sa Malabog District, Sanli Anya Beza, Adventist News Weekend. Subay gihapon sa programa nga Harvest Caravan ang South Philippine Adventist College nakikhiusa-usab sa mao programa pinaagi sa pagpahigayon og mga evangelistic programs nga ming resulta sa pagpabotismo sa 45 ka mga katawhan sa dapit sa Bansalan, Davao del Sur. Ang dugang detalye ay hatod kanato sa report ni Senior Correspondent Donabel Espinosa. Adlong Biyernes, Desyembre 8, 2023, Caravan Harvest gisugda na sa tulo ka mga dapit sulod sa teritoryo sa Davao Mission, diin ang South Philippine Adventist College ming salmot usab sa mao nga programa nga nagdaog og mga individual pinaagi sa santos nga bautismo. Human nga nagmalampuson ang mga evangelistic efforts sa Barangay Tubod ug Hagunoy, Davao del Sur. Ming-ani og 45 ka mga individual ang midawat kang Hesus pinaagi sa bautismo, diin ang 15 ni ana nagikan sa Barangay Tubod ug ang 30 nagikan sa Hagunoy. Ato sa Caravan Harvest, ang presensya sa ubang directors ug district pastors sa Davao Mission. Lakip na si Davao Mission NDRIEL Director Pastor Joel Kipanes, Southeastern Philippine Union Mission Executive Secretary Pastor Edwin Magdadaro ug Southern Asia Pacific Division Executive Secretary Pastor Wendell Mandulang. Ania ang atong pagpakihinabi. I would like to thank and congratulate all pastors, church elders, church members who are involved in giving Bible study to these 45 precious souls so that they decided to accept Jesus as their personal Lord and Savior. Starting today, you belong to this worldwide church with more than 23 million members around the world, with more than 95,000 congregations. So you are brothers and sisters in this remnant church of Jesus Christ. Ang pagsabuwag sa maayong balita dili lalim apan kung hikapo na sa balaang espiritu ang usa ka individual, ang mensahe nga gitanom maani gayod. Gikan dinhi sa South Philippine Adventist College, Matanao, Davao del Sur. Donabel Espinosa, Adventist News Weekend. Human ang usa ka semana nga pagwali mahitungod sa mayong panglawas ug mensahe sa kaluwasan. Gitapos sa mga estudyante sa South Philippine Adventist College ang programa nga malampuson ug mabungahon. Nakahimo kini sa paghatod sa mensahe sa Dios dili lang ngadto sa mga hamtong, kundi lakip na usab ngadto sa mga kabataan. Ang dugang detalye sa report ni Jocelyn Meslos. Human sa malampusong mga gabi, nagipahigayon ang evangelistic efforts, huban sa tabang sa Ginoo ang kini nahimong nagmalampuson. Kini gipanguluhan sa Office Administration Department ni adtong Disyembre 3 hangtod sa 8, 2023. Sa milabayng mga gabi nga dunay mga topiko may tungod sa maayong panglawas nga gidumalahan ni SPAC Assistant Professor ug Health Lecturer Pastor Robinson Zapico ug mga pulong gikan sa kasulatan nga ginabatbat sa mga estudyante gikan sa Office Administration Department. Diin ang mga seminarians kanunay nakiglambigit din sila nalingaw usab sa mga topiko. Ang uban nga mga estudyante nakahimo usab sa pagtudlo sa mga kabataan sulod sa usa ka semana. Matag gabii, agig pagpahinumdum sa ilang nakatunan, adunay ginahimo nga quiz din sila nakahimo sa pagtubag sa mga pangutana. Aduna usab mga pahalipay nga ginahatag agig pagpasalamat sa mga seminaryan sa ilang pagtambong matag gabii, maulan man o dili. Ug atol sa culmination program sa adlawng Biyernes, ang mga kabataan nakahimo sa pagpresent sa ilang nga nakatunan matag gabii. Adunay mga awit, finger play ug mga memory verse. Dugang pa ni ana, ang mga seminarians nakadawat sa mga awards ug mga gasa uban ang suporta ni Vice President of Student Affairs and Services, Sir Ervin Mirabueno. Dako ang kalipay ug pagpasalamat sa mga seminaryan nga mitambong matag gabi nga dunay programa sa maayong palawas ug mensahe nga nasulat sa balaang kasulatan. Gikan dinhi sa Barangay Tubod, Bansalan, Davao del Sur, Jocelyn Meslos, Adventist News Weekend. Nakahimo sa pakighimamat
panaghiusa ug pamalandong ang mga kabatanunan sa Babak Island Garden, City of Samal atol sa ilang youth fellowship ug retreat program nga pinasahing gihimo alang sa pagbansay ug pagdasig kanila sa dili pa man matapos ang tuig sa 2023. Ani ang report ni Micaela Faith Contreras. Nagpahigayon ang United Adventist Youth Organization o Unay Babak sa Youth Fellowship nga gisabayan sa Youth Retreat dinhi sa Iglesia sa Tabiil, Babak District nga naay temang Focusing to Jesus Therein, Awakening the Holy Spirit Within. Ang maong programa giorganisa sa mga opisyales sa Unayo nga gipangunahan sa Presidente, Brother Edmore Laureta. Mas nahimong pinasahi ang mga aktibidades tungod sa pagiguban sa duha ka faculty gikan sa South Philippine Adventist College nga gipanunahan sa Department Head sa Guidance and Counseling Center, Pastor J. Linugal. Alang sa atong mga pamatanon o ilabi na gayod dinhi sa ato ang mga young people sa Babak District, ako ang nasabtan nga ang mga challenges kinabuhi, mga pagsulay nga atong nagian, kining mga gitawag nato nga makahadlukan kaayo nga makasinatian sa kinabuhi, unsahay batio nato nga kini mga butang nga diin mupakgang sa ato ang pangadlaw-adlaw nga pagpadayon sa pag-eksperyensya sa tinuod nga kahulugan sa kinabuhi. Apan atong nasabtan pinagi sa padasig sa balaang kasulatan nga kining tanan mga realidad samtang ana kita niini nga kalibutan ug nagpaabot sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus. Ang ako ang ibilin alang sa tanan ng mga pamatanon, do not accept your temporary present situation as your permanent future situation. Buta ko ipasabot na tinuod kining mga panghitabo sa ato ang palibot, atong mga malain nga mga eksperyensya posible makaapekto sa ato ang pagkinabuhi. Apan ayaw kini tuguti nga mawala ikaw sa imuhang direksyon, sa imuhang pagplastar, sa imuhang journey. Isip usa ka batan-on nga Kristohanon ini nga kalibutan, labaw na gayod sa imuhang pagpangalagad sa ato ang labaw nga makagagahom. Kini nga weekend nahimong oportunidad sa batan-on sa Babak District nga maghimamat, maghiusa ug mamalandong. A moment to ponder and take a step back. Gikan dinhi sa Tabiil Seventh-day Adventist Church, Micaela Faith R. Contreras, Adventist News Weekend. Ani ang mga kalihukan ug mga panghitabo nga atong nakala palibot sa Davao Mission karong simanahuna. Sa Davao del Sur, Bansalan Center Church Care Group on the Go. Nipahigayon og evangelistic effort kauban ang pagpaluyo sa mga kaigsuunan sa tibok distrito. Diin adunay pipila ka mga individual ang nagpabautismo. Sa atong Story of Hope karong adlaw, aniya ang sugilanon ni Jessa Yaon. 29 anyos, usa ka magtutudlo ug lumulupyo sa kabadyangan Babak Island Garden, City of Samal. Taliwala sa kagubot sa atong palibot, pagsulay, kalisod ug walay kasiguraduhan. Usahay atong mabati ang daw kulang sa atong kinabuhi nga dili nato masabtan. Karong adlaw atong tan-awon ang usa ka sugilanon sa pagpangita ug pagkakablag sa kamatuoran nga maoy nakahatag og tinuod nga kalipay ug katagbawan kan Jessa Yaon. Atong sayron ang iyang sugilanon kauban si Jonabel Espinosa. Paghigalaay sa isig katawo ug pagtuon sa balaang kasulatan maoy usa sa mga pamaagi aron nga makadesisyon ang usa ka individual nga magpabautismo. Busa mga kapaglaom karon atong sayron ang sugilanon ni ining usa ka magtutudlo sa iyang pagdesisyon sa pagsulod sa Iglesia Adventista. Ako si Jessa Yaon, 29 years old, member sa Kabadyangan Seventh-day Adventist Church diri sa Samal Island. So, na-convert ko 2011. So, sa dili pa na siya nahitabo, naano ko yung knowledge sa Bible, aware na ko sa story of life ni Jesus. Pero ang akong mga ginabasa is more on sa New Testament lang. So, more on mga parables, mga kanang miracles sa Jesus. So, ano ko idea kung kinsa si Jesus Christ. Isa ka adlaw, mao siya pag-start ako og college, na ay naggadto sa among balay, nanuroy,
kay nanghatag sila og mga flyers. Nindot kayo ang ilang flyers, very attractive kaayo sa kuha. Kay that was 2011 man. So hapit na mag 2012. And kato nga time na uso man tong the end of the world. So 2012 mag-end ang world. And mao na siya ang nasa front page sa ilang flyers nga ila i-explain kung unsay mahitabo sa 2012. And then ang sa front page pud sa ilang flyers nakabutang dito kay Daniel and Revelation. Pero wala jud ko kasabot kay tungod sa symbols. Kabalo ko nga symbols to siya, pero wala ko kasabot sa meaning. That's why nainganyo ko or na-encourage ko nga mo join ato nga seminar. So nakita na ko nga mga 28 days siya nga seminar. Ang naghatag ato nga flyer kay ang among silingan ni Adventista. Kabalo ko nga Adventist sila, pero wala kabalo ko unsa jud na siyang Adventist. Kabalo lang ko nga lahi ni sila, di sila mo kaubaboy, kabalo ko ana, pero wala kabalo ko unsa jud ang true meaning sa Adventist. Since na engganyo man ko tungod sa topic sa flyer, so na-encourage jud ko nga mo join. So mo to naka-appeal ko and mao jud toy pagsugod ako og college. After nako eskwela, dito din ko sa G, naka-join ko sa mga seminar nga mga dagko nga topic like katong Sabbath, pagkaon, tong State of the Dead, o daghan pa abot sa katong especially sa Sabbath nga topic nga kanang it makes sense ngayong calendar ika 7th day is Saturday. So nganong dili man Saturday ang simba kung ingon ang Ginoo nga sa 7th day magsimba, diba? So na-amaze ko. Wala man ko na curious ana, pero na-amaze ko pagkadung nako. Then sa food, na-amaze pud ko kay ngano man akong na-appreciate ang Ginoo tungod kay preventive siya nga klase nga kabalo siya nga di niya siya maayo sa tuwa mo nagi-prevent niya daan sa una pa in the Old Testament pa nga mga sulat. So and then daghan pa itong mga topic State of the Dead nga katong ang pagmamatay dili ay ka padulong pa sa langit, matulog na di ay ka. So kana na-amaze ko ang mga topic. So nahitabo apil ko anang 28 days. Then na-steer na akong mind sa mga warag halfway, nakakuha na ko ba nga, wow, nice lagi ni siya ay, warag kasabot jud ko. Ang 2012, na-explain nila ang Revelation, katong about sa beast and the woman, na-explain nila, o katong kanang 666, kabasa man ko ana, kanang Armageddon nga mga topics, so nasabtan ako na siya. Then mga third day to the last, nabutan jud sa akong nahuna nga, wala ka nang nindot lagi ni, kanang gusto ko magpabaptize, nga daghan magud kayo mga isulti sila nga kung once maka-decide ka mapaptize na doy mga lutos kanang posible nga masuko imong mga parents. Yeah. Imagine bago pa ko nagsugod og eskwela, dependent pa ko sa akong family. So what if palayason ko sa mong balay? So say mahitabo sa kuha. So mo to ang hitabo. So mo to na pero sa kuha lang to, wala ko gi-sharean. Ako lang to sa akong mind. Then third topic to the last. Nakalimot ako siya sa unsa jud to nga story, pero ang main character ato si Pontius Pilate man to siya. Ang kon ito is nanghunaw siya, di ba? About kang Jesus Christ. So nanghunaw siya niya. Ang kon ito is na siya idea kinsa ni siyang tahana, pero nanghunaw siya kay nahalok siya because of the people. Then ang point ito nga story is ang highlight ito is karon sa pa daw ka mag-decide kung kada ba daw time nga walahin na ang tanan. Kay naghunahon na magud ko nga nya na ako magpabaptize pag independent na ko. Siguro pag graduate na ko og kanang college, magbaptize ko. So mo to ako ang hunahuna ato nga time. But ang tungod ato nga topic nga katong kanang kung magdugay-dugay ka usay mahitabo sa imuha, what if wala hinaan tanan naman ni altar call na wala jud ko ni tindog sa altar call, di jud ganahan mo tindog kay wala sila tindog kita tindog pero wala pa mong ko kat decide jud ato. After the last topic na jud dito na ako ka-decide. Udool ko sa akong kauban, katong silingan na mo nga nagginaubanan siya nako, kanang naghatod sa mua, nagasundo. Udool ko sa iya, kay Auntie Lorena iyang pangalan. Anak ko, te, gusugod ko ani. Anak ko ang sa iya ha, niya. Na-shock siya, kay wala man ko nag-show og kanang kung interested di ko sa kaninga doctrine, interested di ko ani, so wala jud ko napakita nga ay te, wala jud ko na curious kana. Ako lang, kato siya nga time lang ko din dool sa iya, tas gusto ko ani. So ang nahitabo, mo tug pangitaan ko yung dadali og kanang katong layman nga mo fill up sa form, tapos napabautis ako pagkaugma, saban naman pagkaugma. Naig mga ginagmay nga pagsulay. So, ang family, of course, akong mama, wala ko gitingugan og mga pila ka bulan. Pero wala man hinuon ko gipalaya. So, thankful ko sa Ginoo nga wala jud.
Kaya naguna jud ko asa kong adto if ever mahitabo na siya, wala lang ko gitingugan. So nalay struggle sa pagkaon kay syempre nabaya ko na po yung kauban ng family no. Pero okay naman mi karon, so nakadawat naman nila. Ako lang ang mga struggles sa pag-eskwela na i-struggle kay naman sa Sabado nga klase pero nasulbad naman hinaon siya and graduate naman po ko karon, so okay na. Hinahanglan lang jud ay kamusulti. Wala mang namugos ako I mean wala iniingon sa ko ba nga hoy bautismo ka. Wala siya nako tanan sa ko Nangminaw lang ko, niuban lang ko, gipauban ako nila. Pero nakasabot ko, and naka-decide ko. So ang ako dito is muna ako ang gusto pud nga mahitabo para sa uban, ay para sa toa karon nga. Since ang ato amang mission is to share the gospel, kinahanglan jud ay ka musulti lang. Musulti lang ka kay wala ka kabalo nga sa imo din pagsulti, pag-share about sa love ni God, about sa kanang ato ang mga principles, atong doctrine na adi ay nakasabot. No, wala lang dito naglingkod-lingkod lang, where feeling mo wala naminaw pero nakadungog dito siya. And then possibly in the future maka-decide pud siya nga magpa-baptize pud siya sama sa akong na-experience. Sa simpleng pagpahat sa gugma sa Dios ngadto sa uban, wala lang nimo nahibal-an nga ang balaang espiritu naghikap na diay sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Kini si Donabel Espinosa alang sa atong Story of Hope hangtod sa sunod nga higayon. Kapag laom, nasayod ka ba kung unsa ang smallest migrating bird sa tibuok kalibutan? Gila kini sila nga mga langgam nga small but speedy, tiny but aggressive, little bodies, big appetites. Kung unsa kini nga langgam, atong pangutan-on si Teacher Michael Dihanyo sa Ginlimi. Ang mga hummingbird mao ang pinakagamay nga langgam nga milali. Wala sila'y pagbati sa pagpanimaho apan adunay maayo nga panan-aw sa kolor. Nasayod ka ba sa unsang paagi mo lihok ang dila sa hummingbird? Ang dila sa usa ka hummingbird nagtrabaho sa usa ka gamay nga susama nga paagi gawas sa usa ka vacuum function. So kuhay kini sa pagngagpas nga ang dila niini sama sa tubo sa ulod. Nunua, sa dihang ang hummingbird manaling paingon sa usa ka bulak, kini mo palapad sa iyang gituyod nga dila. Sumala sa usa ka bag-ong pagtuon, ang gipiit nga dila sa langgam nagpabiling patag hangtod nga kini makontak sa nektar. Unya human makontak sa ibabaw sa nektar, ang dila sa hummingbird na porma pag-usab nga napuno sa nektar. Naglihok kini sama sa usa ka elastic micropump. Samtang kini mo palapad pag-usab, ang resulta nga pressure nagpuso sa fluido sa tungoy ngadto sa mga grooves sa dila. Dugang pa nga namatikdan sa mga tigtuki-tuki nga kining paspas nga teknik nagtugot sa langgam sa paghubas tali sa lima ngadto sa napulo katulo sa nektar sa usa ka bulak sulod sa 15 milliseconds. Sayod ka ba kung unsa kagamay ang kini nga matang sa langgam? Ang mga hummingbird tulo ngadto sa 5 ka pulgada lang ang kitaspon. Busa, nganong kinahanglan silang mukaon kanunay? Kining gagmay nga mga langgam adunay hilabihan ka paspas nga metabolismo. Mao nga sila kanunay gigutom. Kinahanglan nilang ut-uton ang halos katunga sa ilang gibukaton sa lawas kada adlaw. Ang mga pagtuon nag-ingon nga kining nga mga langgam mukaon kas-a matag 10 ngadto sa 15 minutos. Kana nagpasabot nga sila kinahanglan nga moadto sa libo-libo nga mga bulak tali sa 1,000 hangtod 2,000 matag adlaw. Ang mga hummingbird sagad makita nga mukaon sa natural nga nektar nga gipatungha sa mga bulak o usahay giporma nga commercial nga solusyon o hinimo sa balay nga asukal nga tubig. Nagkinahanglan sab sila sa protina, amino acid, vitamina ug trace minerals. Nakuha nila kini gikan sa gagmay nga mga insekto, duga sa kahoy, pollen, abo, balas o grit o juice sa prutas. Kapag laom sa pagkatinuod ang mga hummingbird katingalahan. Ang mekanismo o disenyo kung giunsa kini pagpakaon sa kaugalingon pinaagi sa dila niini talagsaon ug makaiikag. Nagkinahanglan kini sa kabatid ug kahanas sa usa ka artist nga wala sa kalibutan. Kini nagpamatuod sa integridad sa pulong sa Dios. Sa panahon sa semana sa paglalang, ang Dios miingon sa Genesis chapter 1 verse 20, "And God said, let the waters swarm with swarms of living creatures, and let birds fly above the earth in the open firmament of heaven." Gibuhat niya ang matagpako nga langgam sumala sa matang niini.
Silang tanan maayo kaayo ug gipanalanginan sila sa Dios. Ang Biblia nag-ingon usab kanato sa pagtan-aw sa mga langgam sa kahanginan. Magkat-on kita gikan kanila. Ang mga hummingbird gamay ra apan hinungdanon. Wala sila magpugas o mag-ani o magtipig sa mga kamalig. Gipakaon sila sa atong langitnong Amahan. Dili ba ikaw mas bililhon kay kanila? Dili ba usab siya muhatag kanimo? Daghang salamat kapag laom sa imong pagpamina. Hinaot nga ikaw, may nakatunan. Kini si Michael Dihanio, hangtod sa sunod nga higayon din hilang sa Nasayod ka ba? Atong sayron ang kahintang sa panahon karon ug sa umalabot ang nga mga adlaw. Kauban si Elena Marie Katoliko. Here is our weather update for today, Saturday, December 16, 2023. Northeast monsoon is affecting Luzon, while easterlies is affecting Visayas and Mindanao. Areas will experience cloudy skies with isolated rain showers and thunderstorms. Here are the updates from all the major areas in Luzon, Visayas, and Mindanao. Metro Manila, Baguio, Puerto Princesa, and Legazpi's highs are from 23 to 33 and lows at 15 to 26. In Cebu City, Iloilo, and Tacloban, highs are at 29 to 32 and lows at 24 to 26. In Caraga region, highs are at 28 to 32 and lows at 24. Northern Mindanao's highs are at 29 to 32 and lows at 24. Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao's highs are at 31 to 34 and lows at 24 to 25. Zamboanga Peninsula's highs are 31 to 32 and lows at 26. In Davao region, highs are 30 to 33 and lows at 25 to 26. And lastly, in Soxargen, highs are 31 to 34 and lows at 23 to 24. Sunrise today was at 5:41 and sunset at 5:24. Life can go through many weather categories. The good news is that we can build deeper faith and perseverance by walking through life's weather disturbances. Davao City, Philippines, this is Elena Marie Katoliko for Adventist News Weekend. Inyong labati ug nakita ang mga balita ug mga panghitabo nga atong nakala palibot sa teritoryo sa Davao Mission karong semanahuna. Ang Adventist News Weekend imong mabati pinaagi sa AWR 104.3 Hope Radio Davao ug AWR 107.1 Hope Radio Davao del Sur matag Sabado sa alas 7 sa buntag, alas 12 sa udto ug alas 8 sa gabii. Imo sab kini makita matag Sabado sa launa sa kahaponon pinaagi sa Hope TV Philippines broadcast dinha sa GSAT Channel 37. Dinhi sa Davao Region ng Adventist News Weekend anaa sa Panabo Cable Channel SD75 ug HD 147 arang sa mga lumulupyo sa Davao City, Panabo City ug Carmen, Davao del Norte. Sa Bansalan Cable TV Channel 55 alang sa mga lumulupyo sa Bansalan, Magsaysay ug Matanao, Davao del Sur. Ug diha sa itong mga kapaglaom sa Davao de Oro ug Davao Oriental, ang Adventist News Weekend makita pinaagi sa Trinity Cable Channel 57 ug sa tanang cable network nga dunay Hope TV Philippines broadcast sa tibok Pilipinas. Kapaglaom, buot kami nga magpasalamat kanimo sa walay puas nimong pagsuporta pinansyal ug pag-ampo alang sa padayon nga pagsibya sa atong programa dinhi sa Hope Radio Davao ug Hope TV Davao. Sa ngalan sa itong mga pangulo sa Davao Mission of Seventh-day Adventist ug sa tibok puwersa sa Hope Channel Davao. Sa ngalan ni Rowan Katoliko, ako si Giselle Cordova. Daghang salamat sa imong pagpakiguban samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Jesucristo mubalik.